sa kapatayang lawas sa lalaki ang nakalutan sa Bansalan sa Davao del Sur. Sa investigasyon sa Bansalan Police, nakadawat sila og report nga dunay usa ka patayng lawas nga gilubong duol sa usa ka balay sa sitio Gagbang, Barangay Alegre sa Bansalan Davao del Sur, Huwebes sa gabi. Sumala sa saksi, Miyerkules sa hapon diyang nakadungog matod pa siya og mga buto sa pusil sa maong lugar. Giila ang nakulutan nga usa ka lalaking taga Digo City. Tulo ka basiyo sa kalibre 45 nga pusil ang narecover sa kapulisan sa crime scene. Padayon pang ginaila ang sospek og motibo sa krimen.